Tunan pa sa dakban sa Sugbo kung muabag ba sa mga dapit sa kauluhan nga grabing napiktuhan karon sa bagyong Ulysses. Samtang malangan-langan pa usab ang tabang gikan sa Archdiocese of Cebu alang sa mapiktado sa bagyong Rolly. Si Chelo Valiera sa report. Kagabi nakita ang makaluluoy nga kahimtang sa mga dapit sa kauluhan nga gikuso-kuso sa bagyong Ulysses. Daw nahimong suba ang kabalayan nga gilunupan sa baha. Gipahibaw ni Cebu City Mayor Edgardo Labella nga andam siyang mutabang sa pipila ka dapit sa kauluhan. Apan mitataw nga mag-agad kini sa Konseho sa Dakbayan o Local Finance Committee. This time, our resources are really very limited. And I'm even very thankful that Isanggunian appropriated 5 million for Catanduanes. Laing giangko ni Labella nga nahurot-hurot na karon ang pundo sa Dakbayan ug tungod niini tun-an og tarong ang mga tabang nga ilang itanyag. This is something that I have to seriously consider, and of course the Local Finance Committee, and of course the Sanggunian Panlunsod. Samtang gipahibaw ni Monsignor Joseph Tan, Media Liaison Officer sa Archdiocese of Cebu, nga nakasugod na ang second collection sa mga simbahan sa Sugbo sa miaging Domingo alang sa mga biktima sa bagyong Rolly. Apan madugay-dugay pa og hatod ang ubang parokya sa lagyong mga dapit. Itugyan unya kini sa Caritas sa kauluhan nga maunay mo pahigayon sa pag-apod-apod sa mga hinabang. Makalugsong sa syudad, lamin ang mga lagyo. So tungod niya na madilatar o say maabot ko sa kabuan sa dili pag yun nato actually mapada ang hinabang ngadto sa nga nanginhanglan. Samtang wa pay nadawat nga pahibaw si Tan kung mo pahigayon ba og laing second collection ang mga simbahan sa Sugbo aron ihinabang sa mga bag-ong biktima sa bagyong Ulysses. Uban ni Godfrey Rilien, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.